Sa unang panahon, uso pa kay ng mga tuo-tuo nga naay diwata-diwata, mga gahom-gahom, mga orasyon-orasyon, ug uban pang mga kahibulungang butang sa kalibutan. Ug maunay rason nga nung nibiya si Bitoy sa iyang payag sa buntod. Diwatang kali ha? Saman diwatang bayot. Kaila ka na bayot ana nagpuyo nga tigwang di adaplen sa atong agianan? Asa na bayot ka ng abusado kayo ka nasigpamutol sa mga kahoy? Kana bayot? Dako na gina siyang pinsala sa atong gingharian maong kailangan ay gina siyang mapahawa bayot. Naglagot na jud ko. Pero unsaon po lagi bayot? Ay, alam ko na. Tatawagin natin ang ating mga ka-berks. Magmi-meeting tayo. Hala, ganahan ko na bayot ay! Di Wendy! Agta! Di Wendy! Agta! Panganaog na mo. Ano inyo may ipatawag mga diwatang bayot? Kailaman mo no, kung kisa nang nagpuyo di adaplen sa agianan no. Kanang tiguang abusado kayo ba? Oh, kaila mi anak. Maunay nagputol sa among mga balay. Oh, kailangan mi anay mo man ang nagbungkag sa mong balay nga bundok. Katong gigwa ka na ipatuktok sa manok. O kana nga tiguang. Ang atong buhaton ana, hadluko na anato siya pag-ayo. Unya, kisa may atong unang suguon Ang day. atong una suguon ang duha ka duwindi. Sige, kamoy una. Sige, mga diwatang bayot. Kami bahala. Tana. Mayo kaya to si Bitoy. Atong kamungan. Sige. Bitoy. Ansaman inday teriyan? Bitoy. Ansaman? Bitoy. Ansaman to? Purog na may nidapog na ko. Abasin ka to po tuing kanto nga diwata. Ani duta damguha eh. Balik sa utog. Bitoy. Sa teriyan. Bawa diri Bitoy. Bitoy. Duwinde! Pisa-pisa ang along tambal sa mga duwinde nilang kagdagway! Simok ka mga duwinde ha eh! Abi naghadlo ko nila! May pagmangahoy lang ko! Ito sa usbabaw! Maayo kay naabot na mo. Nya, success. Dili na mo siya kaya kay na siya orasyon. Dili mi katuol niya. Ha? Naunsa? Kamu mga agta. Kamu na Istayin po. nyo nga to. Sige, diwatang bayot! Kami bahala. Salig lang muna mo. Agta! Ganan yung kung gilabtan yung kung nilabot ninyo! Kung sa'yo wa may labot, imong ipaputol ang balay kahoy. Karon, bubawas na minimo. Magbayad ka. Wow, kabawan yung gipanulti! Mga babado to kung gipamutol! Di ko madlog yun, ako yung rasyon! Wa may nahadlok ana imong orasyon. Maog yun. Hindi mo madlog ha! Bisa-bisa, walang alam pa ni Suway! Asa man na yung kagalaon? Isog mo! Ayaw mo balik na eh! Bayot, success pa gato sila no? Success to bayot, uy, di presa na duha. Ako
Kung tag-ano ang saksis mo. Okay, nadugay-dugayan magid mo. Di na mo makaya. Kailangan sa'y orasyon nga. May kasi mo karate. Itong bulog me. Mga useless! Mas maayo ani. Magkuyog tanyong tanan. Hiusa ta ninyo. Fight together! Ninggarap ni mga agtaog duwindi. Sige magpanghilabot abi ko lang nahadlo kon lay. Mga ngilad ra pag mga dagway. Panahan na ganyan mo, Bitoy, nga manghawa ka diri. Oh, Bitoy, pama Namalig gabud mo? Wa mo na nagam. Di ko mahadlok ninyo. Pisaw-pisaw walang along. Balisungay. Ikot duwindi. Inyo di kong kita pangala. Pisaw-pisaw. Run. What's up, Shout out to Connie Edlin Limpag. Shout out day ko ni Joanna Jane Pisalber. Shout out ko ni Chris Lee. Shout out day ko ni Jane Amamag. Naog salamat dahil sa tarang migrit na happy birthday. I love you. Love you guys. Karawang kalaoy. Bon, bon, bon,